Hello guys! Welcome to my yay! Alright, welcome back sa akong vlog no. Medyo dugay-dugay na jud kayo ni guys. Kay tungod sa kadaghan sa mga buhatonon. And now, yes, naabot ta karon diri sa Cebu. Naabot mi diri sa Mactan-Cebu International Airport. Kay ang among purpose ani gitagbo na mo sila Kuya Edcel ug si Ate Aileen. Ang pinaka-close sa kasing-kasing sa among gwapa nga auntie nga si Auntie Aileen. Pero before that, nananghid sa mi sa among gwapa ug himsog pa kaayo nga lola. Grabe jud kayo ni mong Lola Leonarda. De. So diri sa airport, sa Lagindingan Airport pa ni siya. Og nakasakay na gyud mi sa airplane za kanang nagpa-window seat ka unya na timingan pagyud ka nga ang imong view kay ang tapiraw sa eroplano pack. And then na-arrive na din mi diri sa Mactan-Cebu International Airport. Diri na din mi nagtagad nila Kuya Edcel ug ni Ate Aileen. Dira nga time kay natagbuan na mo si Tulfo pero wala lang ko naka-video. Langayan mo gikay mo kuhag cellphone good pack. And then while waiting for them to arrive, nag-order sa food and then chika time. Ang tigi dari best no kay daghan yung kay afam ni mong makita ay mabag-uhan jud ka. Char. Eme. And then yay! Naabot ni yun sila ang ginapaabot og maayo. Sila Kuya Edcel og si Ate Aileen coming from Ireland. Za. Pretty kayo si Auntie Aileen oh. Fuck. Of course, si Lola Janisha po, grabe kagwapa. Pak! Their arrival was truly heartwarming. It was such a joyful reunion good and usa ko sa nakawitness ana. Za! Lahir jud. Diri jud nimo ma-realize nga dili gyud mabayran ang kalipay nga mag-uban balik ang pamilya. No? Ang apil sa nagtagbo sa airport kay si Auntie Aileen, the wife of Kuya Edcel, and then, of course, ang among pinalanggang Lola Janisha. Ang ilahang inhan. Grabe gyud ka heartwarming ang ilang pag-abot. No? So, pag humana na kay nangadto na dayon mi sa condo or sa hotel na mo nga gistayhan ana nga time. So, nindot jud kayo sa feeling nga, mura ginani ba ang feeling nga random nights nga magbiyahe and then makita din nimo ang mga city lights. Grabe jud kanindot. Pero dili lang reunion ang tuyo diri sa Cebu. Daghan kayong historical spots, sacred churches ug mga nindot nga lugar nga among na-visit diri sa Cebu. So stay tuned sa among next vlog episodes kay amo mong dad-on sa journey sa Cebu. Puno sa history, culture ug gugma sa pamilya. Nakita na mo ang SM Mall dira nga wala diri sa Iligan and hopefully mapatukod na ng SM diri sa Iligan City. Sa tunga sa kalipay, naka-reflect po ko nga bisan layo ta sa usag-usa sa atong pamilya or sa bana, bisan layo sa nasod, moabot ra gihapon ang panahon nga magkahiusa balik. Nalipay kaayo gyud sila Lola Janisha ug si Auntie Aileen makita jud nako. Murag birthday na pud. Birthday kayog atake nga kalipay bitaw. So speaking of birthday, I would like to greet my Auntie Aileen. Happy birthday so much! More blessings and genuine happiness. Many, many, many blessings to come. Happy birthday talaga. Okay, naabot na mi dari sa condo na among nastayhan sa Cebu, ang Amalfi, in which grabe gid kayo ka European og atake. Salamat sa pagtan-aw ninyo karon. Ayaw kalimot to like, comment, and subscribe so you'll stay updated on our adventure. Babush!